Maayong gabi mga higala na nasa tas atong programa. Balik na sa tanong. Dugay-dugay jud na wala maka on video. O karon makahigayon na sad kita. So nag-ingon diri sa title pagkatao pag-usab. Kumasahon nag-ilustrar kini sa usa ka ulod. Nag-ingon diri siya. Ang usa ka maanindot nga kapanag-ingnan sa pagkatao pag-usab mao ang alibangbang, butterfly no. Ang alibangbang matahom og makalingaw. Apan dili ingon ni ana ang una niyang pagpanagway. Murag ulod kini ulod kini sa una ug may putos, apan sa ulahi mugawa siya ni anang mangit-ngit nga putos nga lahi na kaayo ug panagway. Ang kinabuhi sa tawo nga wala kang Kristo ngilad og naputos sa kangit-ngit sa sala, apan kung itugyan niya ang iyang kinabuhi kang Kristo, mugawas siya ni ana nga kahimtang o masinati niya ang bag-o o matahom nga kinabuhi nga dili na sama kaniadto. Sama lang nga mataw siya pag-usab. Unsa ang paagi aron masinati nato ang pagkatao pag-usab? Pangutana no. Kinahanglan ba nga bag-oho nato ang atong kinabuhi sa makadaghan aron mataw pag-usab? Sumato siya ang pangutana. Atong pamahayagan diri sa John 3 verse 1 to 7. Kumasahon na. May usa ka tawo nga ginganlag Nicodemo. Kini nga tawo usa sa mga tigdumala sa mga Hudyo o miyembro siya sa grupo nga gituwag nga Parisiyo. Usa ni ana kagabi niadto siya kang Hesus, umingon kaniya, Rabbi. Nahibaluan namo kanang Rabbi sa ato pa magtutudlo no. Nahibaluan namo nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Dios. Tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong ginahimo kun ang Dios wala mag-uwan kaniya. Mitubag si Jesus kaniya, sapagkat tinuod sultihan ko ikaw nga walay tawo nga makasulod sa gingarian sa Dios kun dili siya matawo pag-usab. Nangutana si Nicodemo, unsaon man pagpakatawo pag-usab sa tawo kung tigulang na siya, dili na siya mong musulod og balik sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Mitubag si Jesus, sa pagkatinuod sultihan ko ikaw nga walay tawo nga makasulod sa gingharian sa Dios kun dili siya matawo pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo. Ang gianak pinaagi sa tawo tawhanon, apan ang gianak sa pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, Espiritu hanon. Busa ayaw katingala kun moingon ako kanimo nga kinahanglan matawo kamo pag-usab. So kini si Nicodemo, usa ni siya ka sakop sa Parisiyo. So matingala ba no ngano man nga gabi man ang gipakigkit nga nakikita si Nicodemo kang Jesus Christ. Unsa hinungdan? Tungod kay mahadlok sila nga mahadlok sila nga kuanan sila masakpan, mahadlok sila nga kaya dapat grupo bi ka sa mga Parisyo
grupo sa mga Parisiyo. So halang dun gid kay sila, no. Pero nakikita si Nicodemo sa gabi. Nga naman, para nga walay makakita kaniya nga kay kini si Nicodemo usasab siya nga naluwas, no? Si Nicodemo. So kanang gitaw si ingon ba nga palihim ba na patago, no? Patago, no. Na mga tao nga patago sa pagtuo nga to sa Ginoo. So mo na nga gabi siya nga ning adto kang Jesus Christ kay mahadlok siya og masakpan. Pero nakikita gid siya kang Jesus Christ, nagkuan gid siya ba na unsa jud ang pagpakatapos usab. So mutog explikaran siya sa Ginoo. Naa sa Juan 1:13. Apan ang bisan kinsa nga midawat o mituo kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinagi sa lawas nun nga pagkatao o kaha sa pagbuot sa tao kun dili pinagi sa pagbuot sa Dios. Natawo ka pagbuot sa Ginoo. Gipili ka pagbuot sa Ginoo. Dili na pagbuot sa tao. Ang kanang bitawng take note ha, ang kini bitang matawo bitaw ning kalibutana pagbuot na sa Ginoo. Ano man kung pagbuot pa na sa tao nga matawo siya ning kalibutana, daghan untang gitaw sa mga wala untay mga andoy nga nay anak sila. Makaingon na mga pagbuot sa tao ang inana. Pero dili na pagbuot sa tao kundi pagbuot na sa Ginoong natawo ka ning kalibutana nga nakay purpose ning kalibutana. Nakay purpose ning kalibutana kay pagbuot pa sa tao nga matawo ka amo ning ingon din nga wala untay nangandoy nga makaanak sila ba. O di ba naay mga magtiayon nga walay anak. Kung pagbuot pa sa tao nga matawo kini lalaki ron akong gusto, kini sunod babayi, kini sunod dili nataw ka kay pagbuot sa Ginoo nga gipili ka nga mga lagad kaniya. Kay pagbuot pa sa tao daghan wala unta na puros unta ng anak. Puros unta ng anak. Pero gipakita si Ginoo ba unsa kagamhanan? Gipakita si Ginoo ba nga dili pagbuot sa tao ang matawo ang tao kundi dili pagbuot sa Ginoo. Aduna kay purpose ni kalibutan nga natawo ka. Kay kung pagbuot pa sa tao ay mga babae puros nanganak pero naay daghang nangandoy. Naay daghang nangandoy nga maka-anak sila pero wala ikatugot sa Ginoo. Di ba no? So gisaradaan ilang taguangkan aron dili sila maka anak. Ara na to nababasa sa kang Raquel, ang Leah. Si Raquel gisaradaan sa Ginoo yang taguangkan aron siya kapanganak usa. Nag-agi sa process, no. Mo na nga dili gid pagbuot sa tawo nga matawo ng tawhana. Pagbuot na sa Ginoo kay adunay purpose niya ning kalibutana. Kita ning kalibutana na ay purpose isa-isa kanato. Sige ingon dire, apan ang bisan kinsa nga midawat o mituo kanya, gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So gitigaan kag katungod. Aduna kay kuan ba? Aduna kay gitigaan niya og katungod. So aduna kay katungod nga mahimo kang anak sa Ginoo. Aduna kay labot ba? Na kay katungod na kay labot. So sige ngon nahimo silang anak sa Dios dili pinagi sa lawas nun nga pagkatao o kaha sa pagbuot sa tao kundi dili pinagi sa pagbuot sa Dios. Amen. Nadi sa Jeremiah atong pamatud sa Jeremiah abila na itong Bible chapter 1 verse
5. Nag-ingon sa diri na? 4, 5. Ang ginumingon ka nako. Sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan o sa wala pa ikaw mataw gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Matubag no. Dili pagbuot sa tawo nga mataw kaning kalibutana, kun dili pagbuot sa Ginoo. Usbon ako pagbasa. Sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan o sa wala pa ikaw mataw gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Amen. So wala ta buhata. Sa tinawhanon ba? Pagbuota sa Ginoo, manataw ka kay adunay purpose. Adunay purpose. Manataw ka ning kalibutan. Ikaw ug ako adunay purpose. Okay. So diri sa una no, gisgot tong ulod. Primero ulod. Sunod sa ulod, gitawag siya og turik. Primero ba? Example. Ang ulod. So naulipon sa sala no, nagkamang. Naulipon sa sala nagkamang. Og sa arin na sa turik, naputos jud ka ba sa pride? Naputos ka sa pride, so ikaw naa ka sa ilalom. Niabot sa punto, nakadungog ka sa pulong sa Dios. Ug imo na siyang gidawat. So nigawas ka, na nahimo na kang gitaw siya imong illustration ba? Dili na ka ulod, dili na ka wala ka naputos sa pride kunili na kay freedom. Alibangbang naman nilupad na. Ana no, alibangbang, butterfly. Nahimo ng butterfly. So wala nagpabilin ang ulod sa pagkaulod. Ningadto siya sa pagkaturik, nabalot ka sa sala. Nabalot sa sala, ngit-ngit imong kinabuhi ang turik no. O natao pag-usab, gitawag siya ingon ba, gihukas na ang daang pagkatao. Wala na inhabilin no, makalupad na gud ang alibangbang. Di sa to pa tanan gyud gibag-o. Tanan gyud gibag-o. Wala nagpabilin nga turik gihapon ng kaputol, kundili tanan nakalupad na. Nanay freedom. So hina na ang kabag-uhan. Kung sa tao ang kabag-uhan, kumusta man? Nagbago na ay mong kinabuhi? Una pa ba yung nagpabilin? No? O gikupot-kuputan pa kasayawa sa imong kinabuhi. Pero ang alibangbang, ang butterfly, wala nagpabilin nga, nagturik siya katunga. Tanan yun, hukas. Sama good sa kakuan ka ng tipasi. Or liso. Ang liso, gitawag sa ingon, nakasilawon ba? Naputos ka sa, upad yung kakagawas ganit. Ang ingon, kung mamatay, kanimta magkaon bitaw taog ka ng mangga.
unsa na mga prutas din ha, no? Hinog na. Kinalan ba na siya? Kung itanom na siya, insakto na sa pagkahinog. Kung itanom na siya, dapat dili ahat, no? Dapat dili ahat nga pagkahinog, dili ahat nga pagkapupo. Kay kung maahat, manigingon din nga backslide yun. Pero kung buod yun nga pagka wala maahat, hinog na, sakto ng anihon, mo na magpagamit kita sa Ginoo. Gitawag sig ingon ba nga nabalot sa pride, tipaka ba, tipasi. Kung ang usa itanom na, ani man gud, kung patay na nga tong tinawhanon, gilamoy na ang pride, no? Dili na ius mong ang pride. So kung malubong na siya, kanagong ay kung kini man magtanom, natanom-tano ay pag inon pa nga kinalama mo nga ana no, bunga nga una sa tanan bunga sa espiritu, sunod bunga nga malungtaron. Kinahanglan ikaw nalubong na ka, no? Nalubong na ba? Kunya, di ba mugitib man na? Take note ha, di ba mugitib man na, inigitib na. So, nakabalot ka ba? Nakabalot. Kita nakabalot nakabalot sa ilalom. Lisot ta. Lisot ta. Yan din, gitanong na siya. Kanang isakto yung pagkalaya ba? Natanom na siya. Dayo, mga tulok adlaw. Na binabisibisan. Mugitib na. Nung pabilin ba dinaang? Tipaka? Wala na nagtigo, wala na nagpabilin, tipaka no, tipasi. Nabilin yun ang tipasi, nga naman. Gihukas ba ang daang pagkatao ba? Mo ng pride. Gihukas ang daang pagkatao, hubag una ka. No? Negative, nitubo, ug hantod na munga. No? Hantod na munga. So, yung ana ang inana atong kinabuhi ba nga kung patay na ang ato ang lawas nga sa pride bitaw, no? Wala na ng pride bitaw, sing masugo jud ba ang anak sa Ginoo, masugo jud ang anak sa Ginoo, masugo ang anak sa Dios, masugo. Wala na siya. So di ba turok niya, mababilin, mabiyaan naman to niya ang iyang tipaka. So gihukas na nanda ang pagkatao. So na mamayagpag na, usa nakatanom o mamungag daghang bunga. Una sa tanan, ang espirituhan ng bunga, unsa na espiritu ng bunga? Fruitful of the Holy Spirit, no? Kindness, gentleness, holiness, self-control, peace, joy, patience. Sa dito gitawag niya, pagka mo paanguron, pagka maayo. So, nana no, na pagtinguha nga maka kanang karakter na sa Ginoo ba, kinaiyahan sa Ginoo nga maari na nato nagsingkamot pa pod, no? Wala gyud main laki, nagsingkamot pa pod nga maunay atong ang karakter sa Ginoo ba maari nato kung naana na siya hinay-hinay, makakangkar na ka sa mga katawhan. O ang bunga nga malungtaron nga itaw sige nga kanabang nanakaigiatiman bitaw nga mga kalag. So glory to God na kung wala kay giatiman nga mga kalag, dili man ka maka relate sa kinabuhi sa Ginoo.
hindi ka karelate sa kinabuhi sa Ginoo. Kay kung nanahan niya kay mga kalag nga gipangatiman, makarelate ka sa kinabuhi sa Ginoo. Unsa jud ang Ginoo? Nagtrabaho siya din sa kalibutan. Pila to ka tuig? Tulog to nga ka tuig. So, yung ana. Yun ana. Na makarelate ka. Unsa jud ang kuan? No, mubati na kagkaduoy sa mga tao nga sigawas, wala pa naluwas. Muna nga, asa man karon nga opisina, asa man karon nga nagtrabaho, so mamuhat ka diya sa Ginoo. No? Mamuhat ka diya sa Ginoo. Kay mo ray tuyo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ana no. So, God bless.